Attorney, unsay imong ma-comment niini pod nining atong mga gipahayag pod sa atong mga kaigsuonan pinag sa atong Facebook account. Well, kanang ilang mga pamahayag, no? Klaro ug tataw man nga sakto sila sa ilang mga opinion. Pero I believe, no, as a political professor and probably as an observer, as a citizen of the Philippines, I would strongly agree nga kaning tanan, everything redounds to the so-called participation. When we say political participation man good, sa Binisaya pa ni, pwede na to ni simplify into the word pagpakabana. Pagpakabana. Kay kani mga panghitabo sa Pilipinas, no? Makaing mugutang nga although it is very clear to us nga naagi mga binuang, no? Kaning sistema sa panggobyerno, kaning pagpadagan sa atong kaning politika, mura magug makayunta nga everything is just tolerated, no? Naay maximum tolerance. Kay gawas lagi nga usa sa mga kinaiyas mga Pilipino, one of the character traits of the Filipinos nga gipadayag, no, ni Professor Likwanan. I think siya karon ang kining CHED director, no, sa tibuok Pilipinas. Na impa niya nga one of the character traits of the Filipinos kani laging pagka-passive nato. When we say passive, kana laging walay pagpakabana. So when we say passive, di sa kaganahan mo participate, no? Wa kay pakialam bisag klaro og tato nakita na ginimo ning mga kasipanan sa atong sistema sa pagdumala sa Pilipinas. So tungod ani, I think this is one thing that the Filipino people should address first. Mabitaw nga although naatay mga banggiitan kaayo nga mga politiko, no, ngilngig kay sila kung gusto lang nila nga naay kausaban sa Pilipinas, anything can happen. No, kung buot o gustuhon lang gyud sa atong mga lideres sa Pilipinas, because kaning Pilipinas man good, one of the resources of the Philippines, undeniably, aside from the fact that we are very rich from other natural resources, is the human resource. Ngilngig kitag manpower. Yeah, when we speak of manpower, not only that we are talking about statistics, nga the Philippines is one of the 8, no, or the 8th most populous country in the world. Kaning mga Pilipino sad, no, dili gyud ikalimod nga mga banggiitan gyud. We are skilled, no, talented people with capacity. No, we need not mention people like Paing ni Pomoseno, the only bowler, no, na nakaabot karon sa Guinness Book of World Records. Not to mention Manny Pacquiao and the rest, no? So dili gyud kalimot ang kini bitong abilidad gyud sa Pilipino ba nga if the Filipinos would like to make things happen, pwede gyud, but unfortunately dili ta makahimo sa mong kausaban sa atong sistema nga politikanhon, because ang kinabag-ang duot sa Pilipinas when we refer to the mass of people of the Philippines, mao man mga tawo nga way pagpakabana. Kanang igo lang basta makakaon lang sila, makalingaw-lingaw, makainom-inom lang deskili sa dalan. Igo na kayo. Igo na kayo. Bahala na kung sa'yo mahitabo. Kana bitaw marmintag mubo ra kay tagalipay ba. Maybe I do not excuse myself from this reality. Mabitaw nga siguro panahon na gyud karon nga mahigmatatas ka matuoran. We have to take things seriously. Yang kinahanglan magpakabana kita. We have to participate, ika nga. So kanang may accountability, responsibility, transparency, everything will follow kung ang tanang tao magpakabana, because in accordance with the supreme law of the land, no, Article 2 of the Philippine Constitution, the power of the government emanates from the people. But pasabot kinahanglan ang mga tao ipadayag gyud nga sila mo'y tinubdan sa gahom. So how do we manifest this? Kana bang kung natin nakita nga sayop, di gyud ta kinahanglan mo sugot nga kini magpadayon. Kinamatay gahom nga mo mupugong niini. Ang problema lang nato kay kana lagi watay pagpagkamana, pato lang pasagdan. So nigara sa niya to ang mga politiko nga naas gahom. Anyway, sila may number 1 beneficiary. So they would like to maintain the status quo. Kung saan may mga panghitabo karon sa Pilipinas, they would like to maintain the status quo because in the first place, they are the number 1 beneficiary at our expense. Correct. So I think this is high time for us to change everything. Mabito nga sa mga pungpa ni Edmund Burke, no? O sa mga banggitan nga political scientist kalibutan, impa niya nga, for evil to triumph, it is only necessary that few good men do nothing. Now, if you talk about few good man sa Pilipinas, ang kinabagang duot kung sila'y mulihok, no? So, dako gyud og kausaban kini nga mabuhat sa atong hinigugmang Pilipinas. Attorney, nasa linya karon si Ma'am Naxi. Yes, Ma'am Naxi, mayong buntag. May buntag tats and may buntag sa ato ang mga suking tigpaminaw sa ato ang programa sa DYLA nga pagtuki. Kaning mo
Yes, ma'am, ang atong gisgutan karon kabahin og good governance. Ma'am, unsa may essential, no? Kung mohisgot ta good governance, unsa may mga essential It's nga good tag good governance mao man ning pangagamhanan no. Apan ato ang gilantaw nga pangagamhanan nga naglangkob dili lang sa mga tawo nga naa sa gobyerno mismo. Kung dili kitang makatawhan no mga aduna nagalain-lain nga mga sektor sa ato ang komunidad no, so sa civil society, sa private sector, mga citizens in the community no, mga constituents nato. So maghisgot ta og governance, good governance particularly, kinahanglang maglangkob no, apil ang tanan niini no, dili lang katong naa sa gobyerno sa pagkakaron. So ngano importante man ang good governance. Importante kini kay ug aduna kitay good governance, ang resulta sa ato ang mga gustong makabot ato na siyang ma-realize no. Kay ug adunay good governance, that means adunay maayong pagpadagan sa unsay angay natong mga buluhaton, unsay mga challenges nga ato ang gipang atubang karon isip usa ka komunidad. So kung adunay good governance, mao ni moingon ta mao ni foundation sa paglambo nato isip usa ka society no, isip usa ka probinsya baron or nasod ba no. So crucial gid kaayo siya kay ang dili ta maabot sa atong gustong makabot kung ang atong mga pamaagi, ang atong pangagamhanan, ang ato ang liderato, ang ato ang pag-manage sa ato ang katawhan, sa ato ang mga resources, sa ato mga buluhaton dili eksakto no, dili ba appropriate sa angay untang buhat. Ma'am, how is it being implemented in the private sector? Sad sa moingon tag sa public sector, within the private sector crucial ang good governance. So ang good governance moingon ta naaman ni siya lima ka attributes no. When you say good governance, it is fair, it is accountable, it is transparent, it is effective, at the same time there is participation. So FATEP na, FATEP, fairness, accountability, transparency, equity o participation. So kana siya nga moingon taglagda kung unsa ng good governance ato sa na siyang himo nga sumbanan kung maglantaw ka og sa pribado nga sektor no. So ang moingon private sector, it's not just the business, it also includes civil society organizations, the academe, the NGOs and the POs no. So sama gihapon sa sektor nga publiko kini mga importante ni nga mga lagda, importante nga framework o foundation sa maayong pagpamaagi no, ug eventual and if murag subsequently for us to reach our desired outcomes no, kung sa atong gustong makabot sa ato ang vision no, in the future. So it is being done in the different processes no, sa mga proseso nga gihimo sa pribado nga sektor, sa iyahang mga structures no, sa iyahang mga policies nga naa dinha. So mag-istorya man gud tag organization, mag-istorya man gud ta og grupo sa katawhan no, whether pribado ba or publiko ba nga sektor, naa ni siya tumong no. So ang tumong niya og goals and objectives niya imo lang na siyang makabot no, kung ang imuhang pamaagi maayo. So ang good governance mura ni siya vehicle, mura ni siya og kanang siya mooy naghanay no, or bedrock siya sa pamaagi sa pagpadung nato sa atong gusto nga maka. Ma'am, unsay insight or advice imong mahatag sa mga publiko o sa mga pribadong organisasyon nga ganahan mo implement og good governance? Crucial yung kaayo ang leadership no, moingon tag good governance. And when I say leadership, by the way, it's not just the person on top no, it's everyone actually. When you say leadership, actually, just like governance, it involves everyone. So unsa may quality sa atong leadership? Are we just looking sa iyahang kapabilidad, sa iyahang competence?
Or are we also looking sa iyang character, sa iyang pagkatao? So kaning duha, moingon tag usahay ba kaning maglisod man tag kanang pangita no og kanang usa ka leader nga kompleto, nga naay character, na asay competence. Apan di gyud mahimo nga moingon tag mas maayo bang naay character or mas maayo bang naay competence. Ang duha gyud kinahanglan magkuyog kay unsaon man na nimo nga maayo siya batasan, unya di man sa siya kibaw. At the same time, ug kahibaw sad siya, ug dili sad kayo maayong batasan. So kinahanglan magdungan, no? Moingon tag ang duha ka C's, ang character, no? Ang quality sa atong leadership, at the same time sa iyahang performance, sa iyahang competence, sa iyang abilidad, no? Sa quality sa iyahang pagpamaagi, sa iyang pamaagi, no? So it's not just the why, no? But also the how and the what in terms of leadership. So crucial yung kayo nga kinana wherever we are, whether gamay nga organization, dako nga organization, privado nga organization, or public nga organization, crucial yung kayo nga ang mga tao nga nag-compose ni ana nga grupo, ang mga tao nga part ni ana nga grupo ha, no? Aduna niini nga mga attributes, aduna niini nga mga qualities, no? So leadership is crucial in any organization, and if you have a good leader, no, who has the character and who is competent and able to move things forward, then murag automatic nga somehow, no, of course depending on the education also of that leader, nga ang iyahang pamaagi sad maayo. So makita nato kung in fact mutay-in man gani ni kay usahay mo ingon tag mangita tag good leader, atong tan-awon sad kung unsa man siya, how is he fair, is he accountable, no? Is he transparent, is he able to effect change, and does he engage others, no, sa iyahang mga pamaagi kung unsay gusto natong makabot. So mura ni siya kanang unsa na kanang dili nimo di ba nimo mabuwag, so kinahanglan magkuyog ni silang duha. Ang quality sa governance is equivalent to the quality of the leadership. So ug aduna kitay maayong liderato, maayo pod ang iyahang pangagap. Ma'am, please invite our listeners for your upcoming events. Kaayo ang leadership, no? Moingon tag good. Thank you very much, Tats. Unya daghang salamat sa ato ang masuki. Salamat kaayo for that question. In fact, dako nato nga kaning kalihukan karon kaning atong gitawag nga Mega Cebu, no? Nya karon actually hapuna, no, September 21, aduna kitay Heart of Worship choral competition, no? Usan ni siya ka mga activities under the Mega Cebu month kay gusto man gud nato nga mas daghang makahibaw kung unsa ning Mega Cebu. Kay ug makahibaw na sila, makasabot na sila, then makahibaw sad sila kung unsay buhaton. So again, niingon ko nga importante ang character, no, sa atong pangagamhanan. Kanisad siyang sa Heart of Worship choral competition, naglantaw sad nang importante ang atong heart for Cebu. Unsay ato ang unsaon nato pag inganyo ang atong mga kaigsuonan nga moapil sila niini, no, kay dili ra man ni sa mga ato ang gipang elect or gipang designate nga mga leaders, kun dili kani Mega Cebu para ato ani tanan, no, nya parang nagsugod ta karon para sa ato ang umaabot. So ato imbitahon ang atong mga tigpaminaw, ang mga supporters dinhi ni Tats sa pagtuki nga ilahang lantawon ang kuan Facebook fan page or website sa Mega Cebu, www.megacebu.org. Naanay mga lista din haon sa mga nagalain-lain nga activity. So kana this Saturday, no, September 21, apan aduna say umaabot nga sa 24 and 25 academic contest, no. Ato ning gihimo kuyog sa DepEd ug sa Coalition for Better Education. And then we will also be atong introduce ang ato ang mga finalists for the Mega Cebu Ambassadors, no. So mga batan-on nga ato ang nagpili ang mga naglain nga ang 13 ka LGUs kung kinsa ilahang murag representative. Onya next year ato ni i-declare kung kinsa ang Mega Cebu Ambassadors. Good. Upon ang importante ani dili lang ni siya beauty and brains, Tats.
this is really beauty, brains, and the heart. Kay ato man gusto makitaan nga unsay ilang mahimo sa ilahang nagalain-lain pod nga mga munisipyo, nagalain-lain nga syudad. Sa gikan karon nga i-declare na i-present sila sa publiko until sa kaning awards night. Ma'am Naksi, daghang kaayong salamat. Thank you very much, Tats. Unya, daghang salamat sa ato ang mga suki, ating paminaw sa pagtuki. Okay, mga igsoon, mao ko to si Ma'am Naksi. Mo break on na ta mga igsoon. Mabalik ta man gani. Kahibaw ba mo sa gipasikaran sa good governance and anti-corruption plan sa presidente? Kiisip nga basihan sa GJAC plan ang tulo ka haligi sa usa ka open government, and transparency, accountability o participation. Ako si Pagtuki Roxanne, naghatod ning mga gagmayng kaalam. Maayong buntag, ani ang pinakaulahing mga balita nga adunay kalabutan sa atong kalambuan. Gihimo ng panginabuhi sa usa ka komunidad sa syudad sa Mandawi ang pagpangolekta og plastik. Gipasiugdahan sa mga lumulupyo sa barangay Kanduman ug sa ilang barangay kapitan ang Plastic to Pillow Livelihood Project, diin ang mga plastik nga giisip sa uban nga basura na gihimong mapuslan pa. Tumong sa proyekto nga mahatagan og panginabuhi ang mga tawo ug mahatagan sab og kasulbaran ang problema sa basura labi na sa plastik. Sa laing balita, gipasidunggan sa Technical Education and Skills Development Authority kon TESDA, dili palang dugay ang usa ka Subuanon isip TESDA Batang Idol. Giila si Mirna Pitaluna, 26 anyos, tungod sa iyang kakugi og kaalam sa industriya nga kasagaran kalalakinhan ang musulod. Matud pa ni Pitaluna, kahibaw siya unsaon pagmaneho sa nagkadaiyang heavy equipment sama sa bulldozer, mini-dozer, payloader ug ang iyang paborito, ang backhoe. Ug maukad to ang mga balita sa kalambuan karong semanaha. Kini si Pagtuki Heidi, maayong buntag. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad gadto sa Ramon Abortes Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nagunang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipala ang nomination form gadto sa Ramon Abortes Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234, local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, balik ta mga igsoon, no? Gamay na lang gid ang nabilin sa to ang panahon mga igsoon apan atong ipadayon, no, ang labi na gid kuyog nato karon si Mr. Richard Fernandez, no, ang advisor sa USJR Political Science Society ug usa ni siya ka faculty, no, sa Political Science sa USJR. Sir Richard, matud pa ni Ma'am Naksi, it's character and competence. Sir, sa imong tan-aw, kining ato ang labi na gyud, no, kining ato ang umabot natay barangay elections, matud pa kaganing na pod ni Father Melo nga sugdan gyud labi na sa barangay level, no, kay nakita nato ang mga diha na dinhi magsugod ang korupsyon labi na gyud sa mga barangay level. Unya kana Sir Richard, unsa may imong ikasulti niini kining character and competence nga ang agi og eleksyon nato karon sa mga barangay? Well, kung ato gining sumadahon ang kinatibuk-an nga sistema sa pamulitika sa Pilipinas, kini siya tanan naamo gini siya na tagak sa kanang gitawag nato nga kinaiya sa tao. Kay kani magong politika, politics is just an instrument. In fact, the reason or the purpose nga we created politics is for the ultimate use or necessity of man. So we created a so-called political system. So kaning sistema nga politikanhon nga ato ang gimugna mo ni gituwag nato og estado o kaning nasod. Nya ang kinauyukan gyud nga tinguha sa pagmugna ning mong estado o kaning state is to promote the welfare of the people. Kining kayuhan gyud sa tao. Now, kining pamulitika or politics which is mirrored or reflected, no, in the enactment, the implementation or the creation of the state o kaning gituwag nato nga estado, everything redounds to the attitude of man, no, kay kani mga butang nga gigamit nato isip instrumento
dili man ni sila kalihok, no? Kung dili gamiton ra sa tao nga nagmugna niini. So in other words, everything redounds to man. Mo bitong nga ingon pa ni Protagoras, no? Usa sa mga banggitan nga pilosopo dito sa Greece, yung pa niya nga man is the measure of all things. Sa ihapang kaugalingong pinulungan, homo mensura. So pwede pa sabot ang tao gyud maoy tinubdan sa tanan. In other words, kung natay gustong buot mahitabo sa atong kinabuhi, if there is a particular thing that we would like to happen in our lives, then we have to make these things happen. No? Mabitong siguro atong gi-consider, no, isip usa sa mga kining accepted reality nga the greatest gift of God to His creation or to His children is free will. So, buti pasabot, despite the omnipotence of God, despite the power of God, no, nihatag hapon siya og kagawasan sa tawo nga makahimo sa iyang kaugalingong mga desisyon. I think we have to capitalize on this freedom to think, freedom to analyze, and freedom to choose between what is right or wrong. Muna nga, sa akong tanaw, the greatest character that one should possess in as much as the implementation of programs and policies, labi na kaning sistema sa pamulitika, dili lang sa Pilipinas, kundi dili sa kinatibukan sa kalibutan, kaning honesty o integrity. So in other words, when we talk about honesty and integrity, one should resort to self-sacrifice. Okay. So kinahanglan Nga dili iyahang kaugalingon may anon. mo hunahon, ipatugbabog yun ang kayuhan sa katawhan. Okay. So kinahanglan kamauta mo sakripisyo sa atong kagalingon. Kana bang self-denial, self-sacrifice, self-discipline kay lisod ba abuhaton ning mga butanga kay nagotoy kanang giingon nato nga masarap ang bawal. In fact, suma sa kanta ni DJ Alvaro nga nisikat atong niaging nga mga katuigan, yung pa niya nga kinahanglan magginoo ka. If you're in politics, you should be magginoo pero medyo bastos. Buti pa sabot, if you're in politics, if you want to survive, you want to continue serving the people, kinahanglan imo ipakita sa mga tao nga maayo ka pero wa sila kay bao nga nadi kay ginagmay o di ba dinagko nga binuang, no, tiliwa sa ilahang kahibaw. So I don't mean to promote this, pero what I'm trying to point out is that kung andam ka nga mo sakripisyo sa imong kagalingon, bisag ka nang imong binastos sa kanta pa ni DJ Alvaro, andam kang mo biya niini tungod ug alang sa kayuhan sa katawhan sa Pilipinas. So I just would like to encourage, no, kining people who would like to see change in the Philippines nga kinahanglan dili kita angay mahadlok mo atubang sa mga dagko ug makalilisang nga hagit, no, ilabi na sa atong aspetos politikas Pilipinas. Kay kini mga kausaban nang kinahanglan gyud ni og sakripisyo. Nya kini sakripisyo usa kini kasakit ug pait nga kamatuoran. Mabito nga kung gusto ka maayo sa imong sakit, sa imong mga balatian sa lawas, usahay mo-undergo jud ang operasyon. Ug sa sakyanan pa na ato siyang ipa-overhaul. So dili ra siya financially painful. Yes. But physically painful sad, psychologically, emotionally painful. So we have to undergo all this pain. No, kung kinahanglan kita og tinud-anay sakto, no, nga kausaban sa Pilipinas. This calls for sacrifice. Kinahanglan kitang tanan gyud mo paambit, kitang tanan gyud mohatag sa atong kontribusyon because we are all part of this community. So nining ato ang current administration, Sir Richard, sa imong tan-aw mo na ni ang sinugdanan sa gusto natong bag-uhon labi na gyud sa atong paggobyerno. Mo na gining sinugdanan kay kaning nahitabo karon sa ato ang kining pamulitika, labi na kaning pagpadagan sa atong gobyerno ni Pinoy. Usa kini katilimadon nga si Pinoy ni contradict gyud sa kanabang mainstream political reality in the Philippines. Kay naamo kitay kanang sikat nga panultihon nga if you cannot go against it, just go with the flow. Yeah. O man ay kasagaran gibuhat sa atong mga politiko. Anyway, sa Manila nga nakabenepisyo man sa sila because the ultimate purpose of life of every human being is to be happy. So if you're happy with the current situation of the Philippines because you yourself is the number one beneficiary, why change it?
Why change the status quo? Nganong ato mang usbon ng usa ka butang nga kita nakabenepisyo. But precisely nakita na to karon kang Pinoy nga he's not trying to go with the flow. He's going against the flow. Mabitaw nga siguro daghan kay mga pagsuway, mga dagko kay mga hagit karon sa iyang sistema sa panggobyerno. Mabitaw nga imbis nga mo criticize ta ni Pinoy, ato siyang suportahan kay mo bini atong gipangita, no? Pipila na ka mga presidente ang nangagi, wa pata kakita o ginaning mga pagpaningkamot sa usa ka leader. Ganiha, nag-mention to usa sa ato mga guest speaker nga kinahanglan nagitay leadership. So this is the kind of leadership that our current president is trying to manifest. No, kanang leadership nga way giila og naningkamot gyud nga ipagawas ang kamatuoran bisan nun sa pamangkasakit. Mga igsoon, sa dili pa nato ipahatag ang katapusang mensahe ni Sir Richard, mo break una ta alang sa pipila ka mga mensahe. Kahibaw ba mo nga ana ay grupo nga nag-awhag og maayong pangagamhanan? Mao kini ang Good Governance Advocates and Practitioners of the Philippines, kun GGAPP, nga adunay mga miyembro nga nagagikan sa nagkadaiyang sektor sa nasod. Ako si Pagtuki Roxanne, naghatod ning mga gagmayng kaalam. Ituboy ang mga bayani sa imong komunidad kadto sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated Triennial Awards, ang nagunang Social Development Awards sa Visayas ug Mindanao. Download sa nomination form sa www.rafi.org.ph/Triennial Awards. Ipala ang nomination form kadto sa Ramon Abuetis Foundation Incorporated sa 35 Lopez Haina Street, Cebu City 6000. Alang sa dugang kasayuran, tawag sa telephone number 032-418-7234, local 105 o log on sa facebook.com/rafi.org.ph. Deadline sa nominasyon sa Disyembre 15, 2013. Okay, mga igsoon, minutos na lang yun, no, ang habilin. Siguro nining puntuha atong pangayuan sa hinapos nga mensahe si Sir Richard alang sa ato ang mga suking tipe pinama. Sir Richard, ang imuhang hinapos. Yes. Well, hinapos naman gyud. Dali ra kayo ang oras. Siguro ato na lang inanon nga usa ta man namilit. Kay hinapos naman gyud. Siguro ato lang aghaton ang ato mga kaigsuonan, no, nga di lang kita mahadlok, no, nga mo sagubang sa daghang kay mga pagsuway, mga hagit kinabuhi bisan unsa pa man kapait, kaaslom ug ka makalilisang ni mga butanga, no? Kay usawa man nato pagkabot sa atong kinauyokan nga mga tinguha, no, kundi ta kamaw mo sakripisyo. So we need to sacrifice as people. Ya siguro ako na sa imitahon, no, katong Yes, mga go ahead. naay kung tagaan ko nimo sir og pagtugot. Yes, no? go ahead. No, katong mga naay interest kabahin sa pamulitika, no, nya gusto nimo sugdan ang pagpalambo sa imong kahibalo, pili ka mo enroll, no, sa University of San Jose Recoletos, no. So kini among tunghaan mo ni ang 3-time champion sa Cebu Association of Political Science Organization, usa kini ka literary, musical, and sports competition nga gilangkuban sa daghan kaayo nga mga tungaan sad diri sa Cebu. So if you are interested to join us, so we are open for enrollment, no, labi na sa umaabot nga semester. Daghang kayong salamat, sir. Daghang salamat si Richard. Og magpasalamat sa kita ni Father Melo og ni Ma'am Naxi, no, sa pag-uban nato karong buntaga. Maigsoon sa pagita ato ning ipasupot lang ang pipila ka mga announcements, no. The 6th Rafi Triennial Awards is open. The search is on again for individuals or institutions working to effect positive change in your areas in the Visayas and Mindanao. Download the nomination form at www.rafi.org.ph/Triennial Awards and submit nomination form to Rafi at 35 Lopesina Street, Cebu City. For more information, contact 418-7234 local 105 or log on to facebook.com/rafi.org.ph or text the nominee's full name space contact details space name of the person nominating to 0933-514-4005 for Sun, 0949-764-3525 for Smart, and 0927-576-8055 for Globe subscribers. Og in observance of Breast Cancer Awareness Month in October, the Eduardo J. Abuetis Cancer Center of Rafi, in partnership with Cebu City Government and Task Force Cancer Cebu City, will hold its 10th run of Moonwalk, a walk for the breast cancer awareness on October 19, 6:30 p.m. For more information, please contact 256-3287 or 254-6351 and look for Gina Market or visit www.rafi.org.ph or
www.facebook.com/rafi.org.ph or follow at rafi.org.ph on Twitter. So maigsoon, manghinaot mi nakahatag mi ninyo igong edukasyon ug kasayuran kabahin sa ato ang paggipahisgutan karong buntaga. Sa ngalan sa akong kaubanan si Miss Roxanne atong program manager, ka Ma'am Heidi Palapar atong program director, ka Ma'am Domi Chua atong Chief Operating Officer sa Foundation. Ako nagpasalamat kaninyong tanan hangtod sa sunod semana sa mga takna adlaw sa sesyon. Maayong buntag mga Bisaya.